and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nakayon gyapon si Emily, sila si Emily ug Michael nga magkita. Mitultol na lang si Emily sa pag-adto sa gym nga mao ilang abutanan ni Michael. Gisultihan ni Emily si Michael bahin sa nitabo kang Rafi og nga gibati siya og kaluoy niini human nga madisgrasya. Naluoy pa ko. Daghang samad ang nawag lawas. Muadto gani kang mama ni mo puyo ko. Ug duawa pa niya si Rafi ha ba? O ba? O sige, matuta. Unya, pero ba kang regaluhan og fresh flowers ni Rafi? Chocolates. O, unsay dadon mo? Duaw ra ko. Dili ko rich no. Ug maha kita duha ang mudoon ni Rafi sa monte. Aron peace na mo. Wa ba akong kigaway? Karibal ko lang siya nimo. O gusto ko mawa ng mga kasamok. Gusto ko nga magkamigo mo. Okay ra ko. Naambot lang siya. May kibati siya ron, Mike, o kinaot pa nga maulian ra siya. Naluoy ko sa iyang kahimtang. Luoy kayo si Rafi. Oh, nga nang kita naman ko ni makingon ana. Ang gugmara ba? Magsugod si Kaluoy. Hinigala nga kaluoy, Michael. Nakigsuod siya ni Mama mo nang may respeto siya kang Mama. Tuod kami gitinguha siya ng Emily. Ug ako di ay. Wa mong respeto kang mama mo. Mike, moray tuyo ko nga unta. Makikala lang mo si Rafi. Okay na lagi ko. Pero siya. O kung ibaw siya na siyang una-una. Okay na ko, Emily. Tungod lang nimo. Ah, tabagaw na lang cellphone ni mo. Oh, si Lula Bita. Hello, Lula? Human sa klase po, diretso sa ospital. Ha? Kay nga naman si Mama Lula. O sa manitabo. Dire na ta magsulti. Diretso sa ospital, Michael. Nabalakag ko sa imong inahan. Sige ha, magpaabot ko. Bye. Si Mama. Delikado tingali ang kahimtang kay nagilak si Lula Bita. Padiretsohon ko sa ospital human sa klase. Oh, mao ba? Gusto na ko makuyog ni mo pero basin og mangita po si Mama. Ug mo na lang kumuduaw niya. Okay na, Em. Sige, di lang ko musod sa klase. Muadto na lang ko. Sige, Michael. I-pray na ko si Mama niya. Salamat, Emily. Adto na lang ko, ha? Amping ha. Magdungan na lang tagawas din sa gym. Ano? Diya, sakit. Gitapatan ka nagtambal sa doktor. Mulurang na ron ang kibati mong sakit. Pohon kung mamaayo ka na, kaluy ang kaugalingon na estila. Hunong nas pag-inom. Kalimti ang mga daotang paghitabos imang kinabuhi. Maulang kinipaagi nga magmalinahon ka. Nga kalimtan mo ang tanan. Katugon ako, tiya. Nindutang ikatog. Sige, katog lang. May epekto na ang gidapat nga tambal sa imong doktor. Ayoko biyahe, ha? Dini ka lang. Dili ko ikaw biyaan. Katog na. Tiya, ayoko biyahe. Ani lalaki ko. Walay mo bantay di mo. Kung mulakaw ko. Narang human siyang klase, muanhing anak mo. Gipiyong na niyang iyang mga mata. Natuog na. Kigunitan niya ang ako kamot. Wa tingalin niya madungog nga miingon ko nga muanhi si Michael human sa klase. Natuog na cute si Estela. Ang nurse tingali.
Lula, Oh, Michael. Niya man lagi ka, wa ka na'y klase. uwa lang kumusudla. Kumusta naman siya la? Dili pa kito kay ganakatog. Nagmu na sab ganina siyang sakit. Giatiman na sa doktor. Unsa man, wa ka gutoma. Naman ko itang bisket kasi klase lang na ng mga biskwita na juice o kape. Magpadalang unya ta o padihapon din he. Magpahatod lang tani ng tuding nimo. Sa ato lang kumukaon la, magilis na sab ko. Midaot si mama, no, Lula? Resulta na sa di pagkaon niya. Umoy palabihon ang bino. Iya nagtinuyuan. Ampot ang inahan mo. Tugod na sa mga nahitabo niya la. Nga di yun niya makalimtan. Kadugay na ni Ato. Wa na gani ko mahibaw nga mao din ay nahitabo niya kung wa ko niya sultihi. Kung mahitabo man, nga ikakita ko sila, Lula. Pangunayan ko yun ang paghunos silang kinabuhi. Michael, Kung itugot sa higayon nga mailhan ko bisan kinsa nila, ipanimaos ko si mama. ayaw na pangandoya, Michael. Basin og sakyan ka ni Ana sa dautan. Ang angay tang buhaton nga iampo nato nga malimot ra si mama mo sa mga panghitabos iyang kinabuhi. Mao na ibuhaton ta, Michael. Ay, cellphone mo, dito na tubagas sa gawas kay basig makamata si mama mo. O, Lola. Hello, sweetheart. Naaron ka sa ospital? Nganong nanawag man ka? Nasakit si Miss Libor, amo teacher, mo anak ko. Okay ba? Sige, paabuton ka. Magtaksi lang ko madali. Yung sugata ko diha ha. Okay, Emily. Aron, ipailay ko ikaw sa akong lula ug mama. Kung magkamat ko na si mama. Paabot ko ni mo, ha? Tawag lang niya kung moabot ka na. Sige, bye. Atan ako taxi. Sige. Paibaon ko si Lula. Ipaila ko niya si Emily. Mayong taong ka, makamat ko na si mama da. Aron magkaila usab sila. Nakatulog gihapon sa dong rape. Kung magmata na siya, balitaan na ko nga dinhi si Emilia o yung mama, miduaw niya. Malipay kayo tingali. Kay naibog man siya atong Emilia. Gwapos daddy Emilia ay. Ang yung kaibgan. Ay, iyawan ko da. Kumusta na siya? Kaya nga nakag-nice. Ikaw man di ay ne. Bago pa siya gidapatag tamba sa nurse niya, sir. Nayan, nakatulog. Niyang nagkamatngon siya. O sa gisulti niya. Nayan, gumod naman to siya, sir. Wala may nisulte, wala gisulte. Oh, naapa man ko bindahin, nagyang nawang. Naapil, butang ang bindahin, dapit ba. Natural, dili lamang siya makasulte. Gigasulti ko na ang iyang doktor. May na lang nga, way kadaot ang bahin siyang o. Mao na importante. Bitaw, sir. Pag ginagyampo na ako. O ginaot pa nga mubiya na siya niya ng drugas. Samtang wa pamadaot ang iyang utok. Kaya magpadayon siya ni Ana. Bangag sa ilong. Kalimtan ko ang pag-isip ko niyang anak. Sir. Suod mo man yun siya imyat. Ibati ka man yun niya. Maungsultihi siya. Nga magtarong na siya. Ay, lagi, sir, oy. Wala ba ako magkulang sa ako pahinumdon ni Dong Rape? Kaya na siya sa balay. Ako na may madali niyang sangpet. O niya, gisip kusap siya nga ako ang anak. Pila na good ko katuhay nga nagatiman niya. Sultihi niya, kung dili siya mag-usab sa iyang kinabuhi, papangitaa siya, og laing kapuyan. Sir, Katapusan ko ning paghatag og higayon kaniya. Sultihi gyud imyat. no, sir. Nala sige. Yapit lang ko din eh.
O kung unsa pa'y ubang tambal nga kinanglano niya, magbilin ko kwarta kanimo. O dito nasab ko sa billing section. Bipundo na kong cash. Nala sige, miyat. May buhaton pa ko. Oh, sir! Wa pa si Emily. Matapik tingali. Oh, siya na. Hello, sweetheart. Nag-atago rin mo sa labi. Mo pag-abot na ko. Oh, sige, sugato di ka. Nara siya. Sweetheart, kailangan ko. Traffic man good. Okay lang, uy. Ang nanundan nga niya ka. Sige, dali. La, si Emily. Maayong hapon, Lila. Pwedeng maglola na lang ko? Ay, ikalipay ko ka na, Inday. Ikaw day mo ay Emily. Kanunay kang hisgutan sa akong apo. La, huwag ka parang magmata si Mama. Mas maayo hinoon nga taas ang oras sa iyang pagkatog. Ay, dalitik makaon si Emily, Michael. Busog ko, Mike. Ayaw na. Miduaw lang gid ko ron kay may higayon man. Nalipay sa ko, Emily. Kung makamat ngo na si Stella, balitaan ko siya nga dinhi ka. O nga maaniyag di ay ang girlfriend sa akong apo. O nakita ko sa imong pamayhon nga buotan ka. Salamat, Lila. Yun na, may gusto kong paliton sa gawas, Michael, ha? Kamuuna dinhi, ha? Oh, sige, Lola. Ayaw na lang sa gawas mama mo. Pasagdi nga makatok. Emily, Inday, may paliton lang ko ha. Dinhi lang mo. Sige, Lila. Mike, buutan si Lola ni mo. Huwag sa magkabutan si Lola. Labi na sa ipakitang pagtaga ni Mama at rin ako. Michael, tingalig magkadungo. Pakamatmuin. Pero mahal ko gyapon si Emily. Mahal ko kayo ang akong inahan. Mike, Tiya, beta. Aray, may sakit. pingit sa sakasakit. May pupunta ang doktor. Tiya, beta. May gipalit pa, Ma. Ni amang ko, o sa'y kinahanglan mo, Ma. Sultihi lang ko. Huwag ko makinahanglan mo. Si Tiya Beta may gusto ko. Si Tiya Beta. Ma, Estela. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!